Diretso sa mga nagunang balita, formal nang gideklara ni President Bongbong Marcos Jr. kon PBBM ang state of national emergency tungod sa nagsamot nga tensyon sa Middle East o pagsira sa Strait of Hormuz nga gabahad karon sa supply sa lana ug energy stability sa Pilipinas. Ilawom sab sa Executive Order No. 11, ilusad ang gitawag nga Unified Package for Livelihoods, Food and Transport kon uplift nga pangunahan sa presidente ug mga sekretary. Tumong sa uplift nga siguruhon nga igo ang supply sa lana, padalit na ng mga sektor nga apektado sa pagsaka sa presyo ug paspasan ang pagbalhin sa nasod ngadto sa renewable energy. Samtang wala sab malikayan sa pipila ka netizen sa Manipoli, Lantican ug Alcora Lim nga sawayon ang pagsulti ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro nga normal lang og walay krisis sa nasod. Diin karon nagdeklara na og national energy emergency.